Malaumon ang Davao Light and Power Company nga mamahimong balaod ang expansion sa ilang franchise area sa Davao del Norte ug Davao de Oro. Ani report ni John D. Esteban. Sa pagiginabi sa GMA Regional TV1 Mindanao kang Davao Light and Power Company Head Engineer Enric Zartia, nang hinaot siya nga himpit ng mamahimong balaod ang House Bill number 11072 nga nagkanayong palapdan ang prangkisa sa Davao Light sa mga lungsod sa Davao del Norte, ang Kapalong, Asuncion, Panabo City, Tagum City, Samal Island, New Corelia, San Isidro ug Talaingod ug lungsod sa Mako sa Davao de Oro. Kini tungod sa daghang reklamo kalabot sa palungsiga nga serbisyo sa kuryente sa kasamtangang electric provider nga Nordeco. Gani sumala sa pipila ka mga konsumante nga nadaot na ang ilahang appliances tungod sa kalit nga mga power interruption ug lugi sab ang mga negosyo. Taas sab ang singil sa kuryente. And we're hoping that this will push through sana this next year. It's something that we need to coordinate also with the existing supplier, which is Nordeco. We hope that they are open also, because at the end of the day, ang gusto naman nato is to serve the customers better, to help the communities and the business communities also grow in the area. Kung sila na ang mamahimong electric provider sa naasoy mga lugar gipaniguro sa Davao Light nga dili mosaka ang singil. Sigon ni Mindanao Development Authority Assistant Secretary Romeo Montenegro, dako kayo unta daw ang matabang kung ma-improve ang serbisyo sa kuryente labi na sa ekonomiya sa maong mga lugar. Limitado lamang gud daw ang serbisyo sa usa ka electric cooperative sama sa Nordeco. Private distribution utility has the financial flexibility to really provide the services needed. It can invest. Compared to electric cooperative very limited yung opportunity niya to serve kasi yun nga, it operates on a principle of non-profit. Ang maong balaod nun moagi pa sa Senado o pirmahan ni President Ferdinand Marcos Jr. Apan kahinumduman nga givito na kaniadto ni PBBM ang susamang balaod nun, ang House Bill 10554 kay nakalapas matud pa kini sa Section 10 Article 3 sa 1987 Constitution nga nagpanalipod sa prangkisa sa Nordeco sa Davao del Norte. John D. Esteban, 1 Mindanao.